Ang atong ebanghelyo karong adlaw naghisgot kabahin sa nabanhaw nga Ginoo nga nagpakita sa iyang mga apostoles. Ug aron i-prove nga siya nabanhaw na ug dili siya multo, nangayo siya pagkaon ug mikaon gyud siya kuyog nila. Kay gusto din niyang ipabati nga bisan nabanhaw nako, I am still one with you. Mauto nga nalipay kaayo ang mga apostoles na dasig sila balik. Kabantay ba mo mga igsoon? Ang atong Ginoo kusog kay magkaon-kaon sa mga balay. Dayon kay hinumdum mo, itukod niya ang santos nga misa, diha baya sa pagpangaon during the Last Supper. So, diha nato ma-realize nga kana di ayng mga unta kuyog sa atong pamilya ug mga higala, naa di ay nay grasya, naa nay wisdom. Malig-on di ay atong relasyon ana because of presence sa usag-usa. Ngunang I would like to encourage everyone nga let us eat together as family, as friends, or bisag kinsa. Kay tungod sa atong presence ug panagtabi, sharing, malig-on atong relasyon, mauli ang mga relasyon. So dili ta maghisigig-hisgot og kolesterol, sugar, uric, kundili look at the deeper meaning of eating together with family and friends. Naanay grasya. Sige daw kamo mga igsoon, naba mo'y ika-share diha nga na-strengthen ang relationship because of eating together?